naabot na gyud bidire karon sa Gambodes guys. Gambodes Cascading Falls. So maila na to nung nga nata sa Gambodes kay naay murag kanang payag di ara kana. So falls siya pero cascading siya nga falls. So mo ni guys. Nasa akong likod ang falls. So padulong mi karon sa cascading. So nindot kayo ang view, ang background dito no. Pakita na ko sa inyo. So okay kayo ang background no. Okay kayo ang view. So medyo init-init na guys. Kaya ang oras karon is alas 10:30 sa buntag. We are going to cascading together na pud sa among tour guide si Victor. So nasla Joby dito. Tola. So mo ni guys. Backpass na naman. Ganyan talaga ang chasing waterfalls. Nindot sa rivertreking kaya sa lalong. Ya, dili pangit ang mga bato ba? Hello guys. Naabot na gid mi diri sa nag-rivertrek lang mi guys. Naabot na gid mi diri sa
sa Cascading Gambodes Falls. So di namin magpalipas sa lunch guys, no, ay lunch or ba or odto. Kaya di na lang po din maligo sa Gambodes Cascading Falls. So tara, tanawon na to karon ang Gambodes. Naabot na gyud bidire karon sa Gambodes guys. Gambodes Cascading Falls. So maila na to nung nata sa Gambodes kay naay murag kanang payag di ara kana. So falls siya pero cascading siya nga falls. So mo ni guys. Nasa akong likod ang falls. So nato mi di ari gikan mig Torres Falls, nag-rivertrek di padulong di sa Gambodes. 50 pesos ang entrance fee pag abot nimo di ari. So lami diri kaliguan kay actually daghag mga portion nga pwede kaliguan na pwede pang bata, pwede pang dagko. So kaning nasa kong likod karon kani lalom kay na di ara. So sa ako nga part dili ko diyan maligo kay lalom kaayu. So naligo na si Juby, tura naglangoy-langoy na. So ako maligo ko karon diri lang siguro ko kani dili lang ko dili lalong, so dili lang ko mag lingkod maligo. Nakaligo na jud ko guys. Grabe, bugnaw kayong tubig. Buyag-buyag lang. Kaligo na jud ko diri sa may Gambodes Cascading Falls. So actually guys, kani siya nga lugar is Arakan, Cotabato ni siya. So gikan mi dito sa kanang Torres Falls. Tapos nag-rivertrek mi padulong dari sa Gambodes Cascading Falls.
since wala mi niagi sa main entrance sa Gambodes, diri mi nag-rivertrek, nagbayad ka po mi entrance fee nga 50 pesos. So diri na lang na area, diri mi maligo. Diba? So mo na ang Gambodes Falls, Cascading Falls. So enjoy lang mi diri karon no, samtang matanawan na mo ang lahi pud nga formation sa falls. So na portion nga kana lalom, napoy portion da nga pwede diha lang ang mga bata. Diha lang ko, kay di mo kabalo mo lang mo. Pero akong manghod na si Juby, alam na. Oh. Dora, nagsalom-salom na. Di ba? Dito siya, kaya kabalo mo siya mulang. So diha siya. Gikan diri sa akong gitindugan guys, madto mi dito sa ubos. Kaya tanawon pud damo dito kung unsay formation sa another Cascading Falls diri sa Gambodes. So ato na mo dito together with Joby, Jihan and Mark. Tanawon na dito unsa ang formation dito sa Cascading Falls. Tara guys. Na ako diri karon nagpatong sa bato diri nga bahin diri. So rock formation po this siya. Actually nagay naga fishing diari. So napo siya formation sa falls diari, another cascade sa falls. Dala. Muna sa akong likod. So part gapo na siya sa Gambodes Cascading Falls. So mao na sa akong likod guys no. So dahang kag mapilian diari kung asa ka gusto maligo. So nindot kay diari nga lugar. Kani akong atubangan karon ipakita na ko sa inyo kanang atubangan. Tara. So mao na siya ang atubangan guys kana. So nagpalibot jud ang iyahang bungto diri no sa atubangan.
nakaligo na gyud mi diri sa Gambodes. So pack up na kami kasi mobalik na mi sa mo agianan, back trail na kami guys. Actually ngayong araw na to maraming naliligo dito. Pasaka nami dito sa motor na mong giparkingan kay muli nami. Suwi kami sa baba. Hanga ko eh. So ipakita na ko sa inyo karon asa mo ang gitrail, amo ang rivertrek mo ni guys. So dili mi nagsugod no kani dili mi nagsugod labang mi da labang na sapa dia sa ubos kana hantod mi dito sa tumoy. Diha nakabutang ang Gambodes Falls. So layo-layo gid ang rivertrek. Pag man mo sa Gambodes balik mi, back trail mi. Diri.